Nate. Nate. May manti ubra na atoy. Kastalatan ti ubra maun. Ha? Awan. Kastalatan. Samantalang dataw, nabambanog nga kwa. Napan nagtrabaho ita. Dalaw may palamot kanya. Tapos, basta ti ubram. Awan maun. Ay, apaw. Kastalatan. Itsuray mga kasta. Ha? Umat kasta nga ipagpakitam. Kasta ti mabuta. Ti unit ti balay. Kasta ti kwa. Ipagpakitam ti unit ti balay. Hindi kami kain kakain. Hindi sanda mo lang? Ayaw, di ma. Stalatan. Nga nga sumpitak ti balay ka. Makaw. Matikis tao galing nga ka. Dan sa pagpagam na ka? Ay, awan. Awan, bakit? Iwag na si Kwan? Ano si Day bilin mga bright? Ay, diyan ka karoon na. Ay. Napampannog na tao. Siyak pa'y naglaba. Punay mi nga. Maka. Ay, malpas aglaba. Walisak kumanain. Tanga, ay, kasta yati, nasaya nga sa mamay. Napampannog ti tao. Siyak pa'y ti, aglaba. Malpas agwalisak pa'y. Ipang-urkon sa kanya mga rinay. Magnakin kan. Ano obrahan pa? Ay, ikuha naman pa sa glabaw. Agwalisak. Galit ka. Galit ka man narawat. Ay, hindi kasi isa po na tayo. Dataga na ka na datan. Ay, data? Sige, ganun. Sige. Stalatan. Panahin lang, Kwan. Ay. Makasapulang isipat ko kanyang dadoy. Pati gim kong walay, stakitam. Maramanam, timadim maramramanan. Ay. Makuma ka. Kaya mo ta. Malay. Baon-baon namin natang laman. Kasalsalog ko dyan kalon. Data, pag... Dapay ka sa kulang pa? Ha? Dapay ka sa kulang? Bakit? Mapana ka? Isuganak lang din si Kwan. Pakal? Uy, bakit mapana ka? Grabe. Uy. Uma ka. Diba, babawit ka niyang sika na sa sawak. Yung panagtao, sa pinanglangan, paglabay na malay. Ipang-urkon sa kanya mga day. Kaya nga rin obrahan nga. Inkan Uy, Nag-uray nga makaungita. Uray nga sa pinagtagargrating yung wat ko kanya. mapana kong bakit? Payat nga. Mapana kong Inkan! Uy, hindi Uray solo. naman to. Ungit ko nga. Hindi solo nga tiwalis to yun. Bakit? Payat nga. Inkan ko na ba? Uy, mapana kong bakit?